Sumayong adlaw no kanatong tanan atong maistorya karon si Dato Gabi kung unsay iyang ikaistorya sa iyang igagaw nga nangharang sa kadalanan nga miangkon nga ila ang tibuok kalibutan mao na nga mangayo sila og tax sa gobyerno og sa tanan nga mga umaagi no sa tanan nga moagi mo labay sa kanang dalan. So ato karon nga maistorya mismo ang igagaw no si Dato Gabi. So Dato Gabi maayong adlaw nimo Dato. Maayong adlaw sir. So unang-una na akong pangutana Dato, unsa ka tinuod nga si Dato Watawat imo kini nga igagaw? Ako lang igagaw siya nga taga Davao. Igagaw nimo? Igagaw yapon na siya ni sa akong igsoon nga magulang na ko nga si Dato Adlaw. Okay. So sa pila ka bulan Dato nga milabay nga naundang maning pangharang sa kadalanan, so karon may balik man ni unya ikaw iundang pud ka sa kanang pagharang panglak sa mga balay gumikan kaya kaning niya nga gusto nimo og kalinaw. So karon nahitabo man Dato nga buot pugngan o gi-question ang imong igagaw. So unsay plano nimo niini? Ang akong plano ani kay inyo manggi harangan ang pagharang sa akong igagaw nga si Dato Watawat. Karon mulihok kabog ko. Mobalik ko ani sa pagpamadlak sa mga kabalayan. Kay inyo magharangan niya naghilom na mangga kami. Kung tinuod nga moharang mo kato pang niagi nga di pa kay kusog ang among gahom. Apan karon nga ni kusog ng among gahom og pirsa. Inyo magharangan. Mobalik ko pagpamadlak. Okay. So mangutana ko nimog dugang Dato kanang angay bagyod mo hatag ang mga katawhan og tax sa inyo ha Dato? Sa pagkatinood sa wa pay gobyerno wa pay tax nga nahitabo kami daan anaan na kami daan aning kalibutan na pwede gid sila nga muhatag jud kutob sa adunay mga negosyante muhatag gid sila kanamo og tax. Okay. So unsa ka tinuod Dato nga ang kalibutan inyo? Sa pagkatinood di man gayud unta nila ang ipanguntahan sa amo kay kami ami sa pangagamahanan yapon sa kalibutan. Sa pagkatinood Kining claim sa imong igagaw Dato nga si Dato Watawat miklib man siya nga ang kalibutan daw ila. So unsay maistorya nimo ani mo tuo ba ka or do na kay kasayuran kabahin niini?